panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo, 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo, kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo, tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nining tagnaa, please turn with me to Psalm chapter 10, tibuo kapitulo, gikan sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 18. But meanwhile, ang unang upat ka bersikulo lang sa ang akong basahon. Apan sa dili pa, akong gipaabot ang akong pagpanimbaya once again sa akong 94 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Senior. Psalm chapter 10, verse 1 hanggang sa 4. Una, O Ginoo, nganong nagpalayo ka man kanako, nganong gipasagdan mo man ako sa panahon sa akong kalisdanan. Ang mga dautan mapahitas-on o gilutos nila ang mga kabus, maunay unta silag kabitik sa ilang kaugalingong litag. Ang tawong dautan nangandak sa iyang dautang mga tinguha, ug ang hakog nagtunglo ug nagsalikway sa Ginoo. Tungod sa garbo sa tawong dautan, wala siya muila sa Ginoo ug miingon siya, Walay Dios. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Adunay duha ka matang sa atheists, mga kaigsoonan. Kining atheist, mao kini sila ang mga tawo nga dili motuo nga dunay Dios. So kung nadunggan nimo kanang pulo nga atheista, dili ka na sila motuo nga dunay Dios. So ang unang matang sa atheist, nag-insist nga wala gyoy Dios. Open gayud sila sa ilang pagkumpisal nga walay Dios, dili tinuod nga dunay Dios. And then dunay kining gitawag og practical atheists nga bisan og nagtuo sila nga dunay Dios, pero sa ilang pagkinabuhi nining kalibutan na as if walay Dios, murag walay Dios. Nagrecognize sila nga dunay Dios, pero murag walay Dios kung sila nagkinabuhi nining kalibutan na. Mo kini ang atong nakita dinhi sa atong teksto nga pamalandungan sa Salmo kapitulo 10. For example, sa versikulo 4, ang giingon dinhi, tungod sa garbo sa tawong dautan, wala sila muila sa Ginoo ug muingon siya, walay Dios. Literally, sa English, ang pasabot dinhi, in all of his thoughts, there is no God. Apan sa tinuod lang mga kahigalaan, jutay raman gayod ang tinuod ng mga atheists. Kaya nga naman, gisulat naman gud sa Ginoo sa huna-huna o kasing-kasing sa mga tao ang kamatuuran nga doon na gyoy Dios. Pero ang mga dili magtotoo, ilang gipugngan kini nga kamatuoran, ilang gituok. Paminawa ang Romans chapter 1 verse 18, ang giingon dinhi, tungod kay ang tunglo sa Ginoo gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkawalay Dios ug pagkadili matarong sa mga tawo nga giyatakan ang kamatuoran diha sa ilang pagkadautan. So giyatakan ang kamatuoran gikan kini sa Griego nga pinulungan, but pasabot ilang gitumban, ilang gituok ang kamatuoran, mga kaigsuunan. They try to deny it. Ilang gisupress kini nga kamatuoran, pero kanunay kining gabalik-balik sa ilang konsensya, kanunay kining gatulisok sa ilang huna-huna, mga kaigsuunan. Mao nga daghan kayong mga atheists ang nagahin og taas kayo nga panahon sa paghisgot lamang mahitungod sa Dios nga ila gayong gipugos nga wala kuno nag-exist, wala kuno'y Dios. Now, wala ko nagtuo nga dunay alien, kining space alien, mga kaigsoonan, kining mga gikan sa laing planeta nga moari diri sa kalibutan. Wala ko nagtuo ana, ug tungod kay wa ko nagtuo, di man ko mag-usik-usik og panahon sa paghisgot mahitungod sa alien.
aron pamatud-an nga walay alien, that's a waste of time. Pero kasagara sa mga atheists, muingon sila nga walay Dios, pero nagahin sila og taas kayo nga higayon alang lamang sa pagpugos nga wala kunoy Dios. They find themselves drawn to try to defend their position. Now, pipila ka tuig ang milabay, dunay mga kalalakihan nga misulod sa usa sa atong kauban nga mga simbahan ug nagasinggit, God is dead, ang Dios patay. Nganong mag-usik-usik man sila og enerhiya ug kusog sa pagpakig-alkontra batok sa Dios nga giingon nila nga patay, wala kunoy Dios. Why give so much energy fighting against something you don't believe exists? Pareharagod nato, kung dili ta mutuo nga dunay alien, we do not waste our time nga maghisgot mahitungod sa alien. Pero gumikan sa gahom sa sala, ang paghukom sa Ginoo nagpagahi sa ilang kasing-kasing as a form of judgment. Mao kini gitawag og judicial hardening. Ug magpadayon gyud kunuhay sila nga makumbinsi nga wala gyud kunoy Ginoo, and some will continue this folly. Magpadayon sila niini nga kabuang hangtod nga one of these days ilang atubangon ang atong Dios sa ilang kamatayon ug sa adlaw sa paghukom. So, gamay ra gayud kayo ang tinuod nga atheists tungod kay gitanom na manggunis sa atong kasing-kasing huna-huna sa Ginoo mismo nga dunay gayud Dios. Aware ang mga tawo, nasayod gayud ang mga tawo nga dunay Dios. Pero mas daghan pang kining gitawag og practical atheists. Billions of people in the whole world are practical atheists. Ang practical atheist, mga kaigsoonan, mao kini sila ang nagtuo nga dunay Dios, pero ang ilang pagtuo nga dunay Dios wala nakaapekto sa ilang kinabuhi. Nagkinabuhi sila as if walay Dios, nga murag walay Dios. And as such, practically speaking, walay kalainan between atheist and practical atheist, pareho lang. Nagkinabuhi sila nga murag walay Dios. And what is the difference sa mga tao nga mulimod nga dunay Dios ug sa mga tao nga mituo kunuhay nga dunay Dios pero nagkinabuhi sila as if murag walay Dios? Now niini nga salmo si David na subo gayud kaayo nga ang mga tawong dautan niining kalibutan na nagpakaaron ingnon nga mura og wala nasayod ang Ginoo sa ilang mga nilihukan, sa ilang mga actions. Pero ato kining i-expose sa atong pamalandong niining taknaa, adunay tulo ka bahin ang atong pamalandong. Una, ang singgit sa mga taong dautan. Ikaduha, ang kinaiyahan sa mga taong dautan. Ug ikatulo, ang kadaugan sa Dios batok sa mga dautan. And may the Lord help us sa atong pamalandong niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto, the cry of the wicked, ang singgit sa mga taong dautan. Gisugda ni David kini nga salmo pinaagi sa iyang pag-ekspresar sa iyang kaguol mahitungod sa mga taong dautan nga murag ang Ginoo kuno distant, nagpalayo ang giingon ni David diryo, o Ginoo, nganong nagpalayo ka man kanako? And it often seems nga mura og gipasagdahan ra sa Ginoo nga ang sala mo kuyanap sa atong kapanahunan karon. Tanawa nga atong palibot ang atong katilingban, mga kaigsoonan, kasagara sa mga tao nga dato kayo niining kalibutan na mga dautan. Doon na sila'y dagkong balay, doon na sila'y mga mahal kayo nga mga kutse, lami ang ilang mga pagkaon, doon na sila'y ika-afford nga mupalit og ticket para sa mga sporting events, mga concert. Meanwhile, ang mga taong maayo nga nagasunod sa Ginoo, murag nag-antos niining kalibutan na. Murag naa sa kawad doon, mga kaigsoonan, ug mo kini hinungdan nga daghang mga tao ang nag-presume nga ang Ginoo kuno na usab. Dunay mga tao nga nag-ingon nga ang Dios kuno sa daang tugon, Dios sa tunglo ug pagpanimalos, pero ang Dios kuno sa bagong tugon, Dios sa gugma. Aduna pagani uban nga mga tao nga nag-ingon gayod nga ang Dios kuno dili aktibo, wala kunoy pakabana sa kalibutan nga nagkadautan, ang Dios kuno patay. Wala lang sila masayod, mga kaigsuunan, sa kinaiyahan, sa kaluoy sa Ginoo ug pagpasensya sa Ginoo. Ang Ginoo maluluyon ug pasensyoso gayod kaayo ang Ginoo sa iyang dealing sa mga katawhan dinhi sa kalibutan.
ug ato kining nasaksihan from the beginning of time. Ang giingon sa Biblia, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Andiyat si Adan, ni adtong nakasala siya, wa man siya namatay dayon physically. Although the process of dying has already started, pero nabuhi pa si Adan ug pila ka gatos ka tuig adisir siya namatay. Si Noe, mga kaigsuonan, nagwali siya mahitungod sa pagkamatarong sa Dios sulod sa 120 ka tuig ug iyang giawhag ang mga katawhan nga maghinulsol. Testimonyo kadto sa kaluoy sa Ginoo nga wala gyud siya musilot dayon. Sulod sa 120 ka tuig ang sidlak sa pulong sa Ginoo gisabwag sa mga katawhan pero gahi silag ulo. And then miabot ang adlaw sa paghukom ang dakong baha sa kapanahunan ni Noe. Wala lang kay gitugot sa Ginoo ang mga tao nga magkinabuhi og taas-taas kahigayon bisan pa sa ilang pagrebelde batok sa Dios, gipasinati pagayon sa Ginoo kining mga daotan sa iyang pagkamaayo. Nakaangkon sila og pagkaon, ulan, tubig, adlaw, kini nga kaluoy og kaayo sa Ginoo alang sa mga katawhan bisan pa sa ilang pagkadautan. Gihatagan sila sa Ginoo og kahigayunan nga maghinulsol. Mo kini giingon sa Roma kapitulo 2 bersikulo 4. Pero ang pasensya sa Ginoo, ang iyang pag-antos, dili kini mulungtad hangtod sa kahangturan. Muabot ang takna nga putlon na gayod sa Ginoo ang kahigayunan sa mga katawhan nga maghinulsol. Ang tanang mga tao niining kalibutana, gihatagan sila og mubo nga panahon nga maghinulsol ug mubalik sa atong Ginoong Hesukristo. Pero ang tunglo sa Ginoo wala pagayod mapalong. Ang tunglo sa Ginoo, mga kaigsuonan, nagdilaab gihapon sama sa kalayo nga nagdilaab. Just because nag-enjoy ka sa imong kinabuhi, higala nga walay Dios na ay daghang maayong butang nga nasinatian nimo, that doesn't mean nga ang tunglo sa Ginoo nawala na. Mao nga ang tanang mga tao nga dili naghinulsol or walay kasing-kasing nga maghinulsol, kanunay silang nagatigom sa tunglo ug kapungot sa Dios nga iyang ibubo sa adlaw sa paghukom. Mao kini giingon sa Romans chapter 2 verse 5. Dili baya obligado ang atong buhi nga Dios nga iyang isuspend ang paghukom ug dugang pang usa ka minuto? Naara gyud kini tanan sa grasya sa Ginoo ug basin og gahuna-huna ta nga murag layo ang Ginoo, maraog wa siya nasayod sa atong gibuhat, pero presumption lang kana higala, pangaghap lang na higala, and that is a fatal presumption. Ang kamatuoran, ang Ginoo duol gayod kaayo kanato, nasayod siya sa tanan natong gibuhat ug tinuod gayod ang iyang paghukom. Mao kadto ang unang punto. Ikaduhang punto, the traits of the wicked, ang kinaiyahan sa mga tawong daotan. Gidescribe ni Haring David ang mga tawong daotan sa tulo ka pamaagi ug makita nato kini sa atong mga katawhan sa katilingban karon, and hopefully higala dili kini makita nimo sa imong kaugalingon. Mao kini gipadayag sa bersikulo 2 hangtod sa bersikulo 13. Una, ang mga daotan walay kaluoy sa mga tao nga anaa sa pag-antos. Mao kini gipadayag sa Salmo kapitulo 10 bersikulo 2. Wala sila ipakabana sa mga kabus. Ang giingon dinhi, ang mga daotan mapahitasun o gilutos nila ang mga kabus. Bersikulo 8 nagaingon, sa mga balangay mga tang siya ug sa mga dapit nga awaaw patyo niya ang mga inosente. Maniid siya sa hilom sa iyang patyo nun. Ug isumpayan pa kini sa bersikulo 9, ug magatang sama sa liyon didto sa iyang taguanan. Mga tang siya aron pagdakop sa mga kabus ug sa dihang madakpa na niya sila iyang guyuron. Ang Biblia, mga kaigsuuna, nagpadaya gayod kung unsa ang atong katungdanan sa mga kabus. Ang giingon sa Salmo kapitulo 82 bersikulo 3, ang giingon dinhi, labani ang katungod sa mga kabus ug sa mga ilo, hatagig hustisya ang mga kabus ug dinaog daog. Panultihon kapitulo 19 bersikulo 17, ang giingon dinhi, kung muhatag ka sa mga kabus, sama ra nga nagpahulam ka sa Ginoo ug mubalos siya kanimo. So giawhag kita nga mutabang sa mga kabus, pero ang mga taong daotan mapahitason sila ug nagtuo sila nga dili sila makasinati ug kapurbrihon, kapurduyon.
Salmo Kapitulo 10, versikulo 6, ang giingon dinhi, naghunahuna siya nga dili gayod siya mapakyas o makatagamtam ug pag-antos. Well, that is presumption. Gumikan kay ang Ginoo gamhanan in just one snap of his finger, pwedeng mawala ka nato ang tanan natong mga kabtangan, mga kaigsoonan. Adunay milyonaryo nga grabe kayo kahambugiro, ang iyang bodega nga puno og milyon-milyon nga mga stock nasunog. Usa lang kagabi, nawala ang mga millions nga iyang nadeposito and he was reduced to poverty. Mao nga, dili kita manghinambog mga kaigsoonan. Gidistribute sa Ginoo ang mga resources niya according to his pleasure. Mukinigiingon ni Hannah sa iyang pag-ampo sa 1 Samuel chapter 2 verse 7. Ang giingon din hi, ang Ginoo mao'y magbuot kinsay iyang himuong dato o kinsay iyang himuong pobre. Siya ang mupaubos o siya ang mutuboy. Mao nga kung nakasinati ikaw o kaadunahan, higala ay gyud in tawo na paghinambog. Pasalamati ang Ginoo. Proverbs chapter 21 verse 13, ang giingon dinhi, kun dili mo tagdon ang pangaliupo sa mga kabus, dili usab pamation ang imong pagpakitabang. Now, gidescribe ni Santiago ang tinuod nga relihiyon in terms of helping the oppressed, ang mga kabus. James chapter 1 verse 27, ang giingon dinhi, alang sa Dios nga amahan, ang putli ug matuod nga relihiyon mao ang pag-atiman sa mga ilo ug mga byuda sa ilang kalisod ug ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Ikaduha nga description sa taong daotan mao kini, puno ug kahugaw ang mugawas sa iyang baba. Psalm chapter 10 verse 7, ang giingon dinhi, kanunay siyang nanunglo, namakak ug manghulga ug dali ra siyang makasulti ug mga pulo nga sakit ug daotan. So kanang mga mahilig mamalikas, bukang bibig na gyud ang pamalikas, timaan ka na nga ang sulod sa kasing-kasing pulos daotan. Ug miingon si Haring David nga gigamit sa daotan ang iyang dila aron manunglo, aron mamakak, aron mangilad, and he stores away under his tongue mischief. Paspas siyang manglibak, paspas siyang mudaot sa isigatao, paspas siyang mubugto sa maayong pakigdait, mga kaigsoonan. And it has been said that the tongue is the window to the soul, ang dila kuno bintana sa kung unsa ang sulod sa iyang kalag atong malilian. Isaiah chapter 32 verse 6, ang giingon dinhi, kay ang sulti sa buang-buang, pulos walay hinungdan, ug daotan siyag mga laraw. Ang iyang buhat ug sulti pulos pagbugal-bugal sa Ginoo, wala niya pakan-a ang gigutom o painuma ang giuhaw. Now, gidescribe ni Apostle Paul ang pinulungan sa mga tao nga makasasala. Romans chapter 3 verse 13 hangtod sa 14, ang giingon dinhi, ang tutunla nila sama sa binuksang lubnganan, gigamit nila ang ilang dila sa pagpanglimbong ug nanggula sa ilang mga ngabil ang kamandag sa bitin, puno sa pait nga mga tunglo ang ilang mga baba. Unsa may description ni Santiago sa dila sa tawo? James chapter 3 verse 6 to 8, ang giingon dinhi, ang dila sama sa kalayo, kini maoy usa ka mangilad nga kalibutan nga bahin sa atong lawas ug nagbuling sa tibuok lawas ug nagpasilaob sa tibuok natong kinabuhi sa kalayo nga gikan gayod sa impierno. Makahimo ang tawo ug nahimo gayod sa tawo ang pag-anad sa tanang matang sa ihalas nga mga mananap, mga langgam ug mga binuhat sa kadagatan, apan walay makamanso sa dila, daotan kini ug dili kapugngan ug puno sa hilo nga makamatay. So you see, delikado gayod kaayo mga kaigsoonan ang dila. Ikatulo nga description sa mga taong daotan mao kini, that in spite of his wickedness, sa iyang pagkadautan, mga kaigsoonan, nag-presume siya nga wala makakita ang Ginoo sa iyang mga actions. Ang giingon sa versikulo 4, maukini, wala ang Dios sa ilang hunahuna. Psalm chapter 10, verse 11, naghunahuna siya nga nagpakabuta bungol lamang ang Dios mahitungod niini. Grabe. Versikulo 13, nganong gisalikway man sa mga dautan ang Dios, nganong nagingon man sila nga dili sila silutan,
So, assumption ra kayo ni mga kaigsoonan. In all of his thoughts, in other words, sa tibuok niyang kinabuhi o sa tibuok niyang binuhatan, wala gayoy luna ang Dios alang kaniya. And it isn't that he doesn't believe in the existence of God. Ang Dios, wala lang yun niya gibutang sa iyang hunahuna. Walay pulos ang Dios alang kaniya. Ang presumption sa mga practical atheists is that ang Dios layo o wala siya makakita. O kung nakakita man siya, nagpakabuta o nagpakabungol lamang kuno siya. And this is why, samtang ang minilyon ka mga tao ni ining atong nasod, nagprofess kunuhay ng mga Kristohanon sila, pero walay epekto ang Kristyanismo sa ilang kinabuhi. Aduna lamang sila'y relihiyon, pero relihiyon nga walay Kristo sa ilang kinabuhi. It is practical atheism. Ang giingon ni Thomas Watson, mga kaigsoonan, simulata sanctitas duplex iniquitas. But pasabot, pretended holiness is merely double wickedness. Ang pagpakaaroning nun nga pagkabalaan, doble nga pagkadautan kuno na, mga kahigalaan. Ikatulo nga punto, ang final nga kadaugan sa Dios batok sa mga makasasala. Giekspresar ni Haring David ang iyang confidence nga ang Dios nakakita gayod sa tanan natong gipangbuhat, and ultimately magmadaugon gayod ang atong buhi nga Dios diha sa iyang paghukom. Mao kini gipadayag sa bersikulo 14 hangtod sa 18. Ang atong Dios present sa tanan natong mga gipangbuhat ug wala gayoy makaiskapar sa mga mata sa atong buhi nga Dios. Psalm chapter 10 verse 14 ang giingon dinhi. Apan wala ka magpakabuta bungol o Ginoo. Nakita mo ang mga kaguol ug mga pagantos ug andam ka kanunay sa pagtabang. Ikaw ang gisaligan sa mga alaot kay matinabangon ka man sa mga nawadag amahan. Baka kining gihunghong ni Satanas sumala sa gipadayag sa verse 11, naghunahuna siya nga nagpakabuta bungol lamang ang Dios mahitungod niini. Baka kana ug daghan ang mga mituon ni ana nga bakak. Pero kana nga bakak, mga kaigsoonan, wala gayud na makapausab sa kamatuuran nga ang Dios duol kanato sa tanang higayon. Nagtanaw ang Dios sa tanan natong gibuhat ug wala gayud makalimot ang atong buhi nga Dios. And one of these days, muatubang kita sa atong buhi nga Dios diha sa paghukom. Paminawa ang giingon ni Charles Spurgeon, usa ka magwawali. Ang giingon dinhi, tibuok mata ang Dios aron makakita, ug tibuok kamot usab aron musilot sa iyang mga kaaway. Walay makatago sa iyang balaan nga pagdumala, ug walay makaikiyas gikan sa iyang balaan nga hustisya. Tinuod gayod kana, mga kahigalaan. Ug ang pagkaduol gayod kayo sa Ginoo sa atong kinabuhi sa tanan natong gipangbuhat, adunay duha ka consequences niini. Una, God is near to the righteous and they are provided for. Duol kayo ang Dios sa mga matarong ug iyang gi-provide ang ilang gikinahanglan. Ang giingon sa verse 14, ikaw ang gisaligan sa mga alaot kay matinambangon ka man sa mga nawad-an ug amahan. Nasayod ang Dios sa tanan natong gikinahanglan. Og anaa ang Ginoo kanunay sa tanang higayon aron sa pag-atiman kanato. Salmo kapitulo 46 bersikulo 1 ang giingon dinhi, ang Dios mao ang atong dalangpanan ug kusog, andam siya kanunay sa pagtabang panahon sa kalisdanan. Praise God. Nadungog sa Ginoo ang atong mga pag-ampo, naminaw siya every time nga kita mo yangungo kaniya. Salmo kapitulo 10 bersikulo 17 hangtod sa 18 ang giingon dinhi, ikaw o Ginoo mamati gayod sa pangaliya sa mga malumo ug mudasig kanila. Muhata gayod ikaw ug hustisya ngadto sa mga wala nay amahan ug sa mga dinaog-daog aron dili na sila hulgaon sa mga tao. Muabot gayod ang panahon nga tapuson sa Ginoo ang tanang pagkadautan sa adlaw sa paghukom. That the man of the earth may no more oppress. Duol gayod kayo ang Ginoo. Saksi siya sa tanang mga dautan nga gibuhat sa mga katawhan. Salmo kapitulo 10 bersikulo 15 hangtod sa 16 ang giingon dinhi, dugmo ka ang gahom sa mga dautan ug siluti sila sa ilang kangilad hangtod nga dili na nila kinibuhaton.
ang Ginoo hari hangtod sa kahangturan ug puuho niya ang wala mutuo kaniya. Now sa atong kapanahunan karon, mura ba og ang mga daotan, murag sila Hinuon mo in napanalanginan. Unya ang mga matarong mao ang nagantos, mao nga ang mga daotan nagpasulabi sa ilang kinabuhi, aduna pud kunuhay sila'y relihiyon, pero relihiyon nga walay pagkabalaan. Dili sila ganahan nga manggilabot ang Ginoo sa ilang kinabuhi. But God will bring their wickedness to a swift end, mga kaigsoonan. Sa adlaw sa kamatayon, natapos na ang tanan o katubangon na ang paghukom. As it is appointed for man to die once and after that to face judgment. Ang tibuok universo, gipanag-iya sa atong buhi nga Dios. Gidumalaan kini sa atong buhi nga Dios. Ang siyudad sa Zion, mawang bala ang siyudad sa Ginoo. Ug ang mga daotan, they will be utterly removed from God's presence. Mo kini gisulti sa Biblia, mga kaigsoonan. Now, breaking the arm implies the complete end of their wickedness. Sumala sa giingon sa atong passage, putlon sa Ginoo ang ilang mga bukton aron matapos na ang daotan nga ilang gihimo. And they will be cast into hell where their wickedness will continue, but they will have no place in God's righteous domain. So, utang nato sa Ginoo ang atong paglaban, mga kaigsoonan, ang atong loyalty and allegiance. Gumikan kay utang nato sa Ginoo ang atong kinabuhi. Takos ang Ginoo nga atong pagasundon, ug takos ang Ginoo nga atong pagasimbahon ug pagaalagaran. Gumikan sa iyang walay katapusang gahom, gumikan sa iyang grasya nga gibubo kanato kanunay. Kinahanglan nga atong ilhon ang iyang pagkadako, mag-bow down kita sa iya, muyukbo kita kaniya, ug atong ilhon nga siya anaa sa tanang dapit ug anaa sa tanang higayon. Ang mga taong garbuso, naghuna-huna gayod, mga kaigsoonan, nga banggiitan sila, nga dili sila muyukbo sa atong Ginoo. Nganong gisalikway man sa mga katawhan karon ang atong Ginoo, ang iyang balaod, ug nag-claim sila at the same time nga sila mga relihiyoso kunuhay. Nganong sa atong kapanahunan karon daghan ang nagtuo nga ang homosexuality, kining same-sex marriage between man and woman, okay lang kunuhay. Shouldn't a man be free to live any way he chooses? Mukini argumento nila. Nganong sa Amerika, okay lang ang ipa-abort ang bata, ipakuha ang bata, for instance. Kaya ang ilang rason, adunay katungod ang babae kung unsa iyang pagabuhaton sa iyang kaugalingong lawas. Now, nganong daghang mga tao sa tibuok kalibutan nga ilang gisalikway ang adlaw sa pagsimba sa Ginoo, ang adlawng Domingo. Shouldn't we be free to do what we please on this day? Nganong daghan kay mga tao sa tibuok kalibutan nga ang adultery, ang fornication, extramarital affairs, nganong okay lamang kanila? Diba? Ang giingon nila, gawas nun sila nga mubuhat sa ilang mga kalipay. And why do most people continue in sin? It's because they deny God. Nakinabuhi sila nga murag walay Dios, nga murag walay Dios nga muhukom. Pero alang sa mga matarong, nagpadayon kita nga mitanaw sa atong Ginoong Hesukristo ug gisunod nato ang iyang mga lakad. Ug bisan pag murag milambo ang mga daotan, ug bisan pag si Satanas murag nagmadaugon, nasayod kita nga ang kalaglagan ni Satanas ug sa mga daotan sigurado gayod nga mahitabo. Psalm chapter 10 verse 16 ang giingon dinhi, ang Ginoo hari hangtod sa kahangturan ug puuhon niya ang wala mutuo kaniya. Busa higala, basin ug relax ra kay ka sa imong kinabuhi, gatuo ka nga okay ra ang Ginoo, murag nagpakabuta ug nagpakabungulang mga kahigalaan ang Ginoo, dili gayod makalimot ug sa adlaw sa paghukom iyang pagabukharon ang libro sa atong kinabuhi. Ug klaro kayo nga ikaw ug ako adunay daotan nga record gumikan sa atong mga sala. Busa wala gayoy makaikyas gikan sa tunglo ug kapungot sa Ginoo. Apan adunay pamaagi, ang Dios mismo ang naghatag ug pamaagi. Ang giingon sa Biblia, ang bayad sa sala mao ang kamatayon, mao nga si Kristo nagpakamatay didto sa krus tungod ug alang sa mga makasasala nga susama nimo ug kanako. Gisunod ni Kristo ang tibuok balaod, gumikan kay dili nato kini masunod.
si Kristo ang midawat sa tanang tunglo kapungot sa Dios on behalf of sinners like you and me. Busa higala pag hinulsol sa imong sala, ug ibutang lamang ang imong pagtuog pagsalig kang Kristo ingon nga imong Dios ug manluluwas. Buhata kini karon kay basin ug ugma ulahin ang tanan. Magampo ta. Salamat o Dios sa imong mensahe niining taknaa, among gipangayo nga imong gitulisok ang kasing-kasing ug konsensya sa mga katawhan aron sila mopaubos sa ilang kaugalingon nganha kanimo ug mudangup kanimo. In Jesus name we pray. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744-3030.